Dismayado ang pamilya sa gidangatan sa bagong himugso nga batang lalaki nga unang gideklarang patay sa ospital apan nabuhi og balik dihang gidala sa ilang balay sa barangay Gumalang, Baguio District, Davao City. Hinungdan nga gidala nila kini og balik sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Human sa duha ka adlaw, namatay ang bata. Nasayran nga premature kini. Nahitabo ang insidente nitong Sabado, Agosto 23, 2025. Tungod sa panghitabo, gimahay sa usa ka miyembro sa pamilya ang nagatiman sa bagong gianak nga bata. Wala namang generalize ng doktor dia, nurse or midwifery or sa hospital. Wala man may nagkuhan. Ang among kuhan yun, katong nag-assist anak nga time ba sa bata. Ingana siya ka kuhan. Ingana siya ka walay pagpakabana. Kita gani iro, baktin mga anak, gina punasan pamangganin nato na kapasig malumos. Gireklamo sab nila kung nganong wala mahinluy og tarong ang nagkadugo pa nga lawas sa bata. Karton ang gisudlan sa bata dihang una kining yuli sa balay. Bari na mo, buhi mo ng bata. Pero ibutang na to bisan pagpatay na gito siya. Ang amo lang ba nga wala man lang gid sila kalimpyo-limpyo sa bata bisig kuan mura lang kining gipaanak bitaw sa kilid sa kuan, kilid sa karsada. May pag rescue na mo sa bata, nagkadugo pa. Nagbasa-basa pa ang kanang diri sa buhok dapit. Mura lang iro ba ang bata ba? Una nga makaana pud mi nga imbis taas kay mo pagsalig sa anak nga ospital. Nadaot lang sa ilang empleyado nga ugawan. O damak pa. Ora man na mo Mo na nga adapted me na nami pagduduha kung gitarong ba yung nag-treat ang among pasyente dito or wala. Gibarugan sa ospital nga ilag yung gihinluan ng bata. Sumala ni Dr. Ricardo Audan, ang head sa SPMC. We cannot go further na ilimpyo kay very fragile ang skin, very sensitive ang skin for a preterm baby, no? So actually nalimpyohan na to siya, so di na mo ma-afford na makuha ang bandago kay basing masamad. Giklaro sab ni Audan nga dili sa SPMC nanganak ang inahan sa bata. Una kining gidala sa usa ka pribadong ospital sa Kalinan. Aya gi-refer o gidala sa SPMC tungod sa iyang kondisyon ug duna na sab kini mga komplikasyon. So even lifeless, giatiman sa midwife, ka-duty man naman yun nag-duty midwife. Neonatal care minute siya gitrapuhan, trapuhan siya then gi-endorse sa doktor. Ang nurse nag-atiman sa mama for admission. Now karon gi-assess sa doktor, lifeless jud, stillbirth, tapos Louis cyanotic, no? Tapos cold, very cold ang baby, so no signs of breathing dito siya. So ang gihimo sa among doktor nag-cardiac massage. Cardiac massage lang, very frail. Nauli pa sa pamilya sa ilang balay sa barangay Gumalang ang bata apan gibalik sa SPMC kay nagtuo sila nga buhi og naginawag yun ang bata. Na-incubate pa og 2 ka adlaw ang bata sa ospital aya namatay niadtong Lunes sa kaadlawon, Agosto 25. Kaya according to them, buhi ginawa. True enough, it's buhi, pero dili anak ka-active ang baby kay preterm anak, tapos paano ba kanang lethargic, luyag gyapon kanang anak. So gibutang ang baby sa gi-assess ang baby, nag-arrest, gibutang na po naman sa incubator. Duha ka teorya ang gitanaw karon ni Audan nganong nabuhi og balik ang namatay nga bata nga anaa sulod sa karton. Makonsidera sab niya kini nga talagsaong kaso sa Lazarus syndrome. Dunasay nahitabo nga ingon ini nga kaso sa nasod India. No, nganong nabuhi siya. Unang-una, katong gibutang sa karton, it could be katong karton nag-serve as incubator, mura nag-thermoregulator sa temperature kay remember pag dawat at pugnaw gani siya, even gibalot man ito siya. So second, and baka during the travel dili stable ang roads, medyo nag-move tutulog siguro din with the thermoregulator carton, medyo nibalik ang ginawa. Ang second, among theory, katong namin ginatawag na Lazarus syndrome. Katong sa biblical si Lazarus na namatay at nabuhi. Kaning Lazarus syndrome is a very rare phenomena
mahitabo yun. In fact, nami readings karon na the same, almost the same sa article na nabasa naman sa India, July 13, 2025, na baby gyapon na they pronounced it, declared it dead after CPR, then after how many hours gyapon nabuhi, no? So it's a very rare phenomenon na Kini ang unang higayon nga dunay nahitabo na ingon ani sa SPMC. Matud ni Audan, andam iyang opisina nga makiistorya sa pamilya sa bata aron mapasabot ang nahitabo. Gihaya na ang patayng lawas sa bata sa ilang balay sa barangay Gumalang ug nakatakdang ilubong sa Sabado, Agosto 30. Nanawagan karon og hinabang pinansyal ang pamilya sa biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.